presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Dawis, Bayawan City, Negros Oriental. Ang atong tatampo nagdasangan nga runs. Ma, mananghilon ta ko nimo nga muadto ko sa Dumaguete. Ay mag-unsa man ka dito, Rats. Muadto ko sa ilang tiya milya, ma. Kay gimingaw na sa ko sa kong igagaw. Si John Mart ba? Ay na, sige. Pero ayaw pa badlong sa imong iyaan, ha? Oo, ma. Kumusta, Gaurans? Maurag yapon gaw, gwapo. Maayo kay na duaw ka dinis amo dong, Ran. Laim good kayo sa amo, tiya. Maong nananghid ko ni mama nga ubakasyon sa ko dinhi. Okay ra pod. Aron pod na ka-istorya-istorya si John Mark. Sige lang karoy sa tibok Dumagiti. Oh, Masa pagaw, nalingaw ka sa atong laag. lingaw kayo gaw eh. Mayo. O karong Domingo, kuyog ta ha. Asam ta gaw? Musimba ta. Simba. Sige, way problema. Uy, Brad and Mart, may kauban ka ba lagi? O Brad, akong igagaw si Lance. Gaw, si Brad Rodolfo. Kauban ako din sa simbahan o instructor po niya siya sa karate. Kumusta, Brad? Ay, okay na Brad. Mayo kay nakuyog ka. Dali, pahimutang mo dali. Go, John Mart. Oh, Suro ito na. asa man taman Roy? Ha? Si kasa lang gud. Pwede ra pod sa multa para pawa sa limuot ba? Ikaw lang gaw eh. Kay nakoy buhaton ron. Mao ba? Ikaw lang Roy ha. Nakadumdum na bitaw ka, ha? Oo. Sige gaw. Ako lang soroy kay laay magud sige og pundo din higud. O sige. Pero ay lang paggabi ha. Oo gaw. Doon ako sa mall. Ato na ako magpundo din sa kasod sa mall kay Bugnaw. Uy, hala. Hala, kagwapa ko na itong babaeng ni Sud. Nungsam ko. Nireact mo na akong heart nga, nagkakita niya. Ako siyang sundan, Vic. Ato ra siya. Kagwapa, giliray. Magpaduol ko niya. Asa mo to? Nawa, magkalit. Ay, asa mo to pa ingon bihana eh. Nawa, magkalit. Kanugon. Mangita na ko kalingkuran ako eh. Ay, sorry kayo miss. Wala ko tuyo ah. Ako inuwan ka na sa maganda. Okay, Ramigoy. Wala. Ang babay man dito nga. Akong gisundan ang akong nadasmagan. Sayang di kayo nga wa ni mo may layla ang babae nga imo nadasmagan. Ay, lagi ko. Sayang nga bitaw eh. Unsa man? Gwapa tong bayana, ha? Gwapa ko eh. Uy, maayo unta tong imong naila-ilagaw. Nya, nangayo kag number niya or iya bang FB account aron magkaamiga mo ba? Lagi ko. Sayang nga eh. Unsam ko eh. Di man mawa sa akong huna-huna ang babae nga akong nadasmagan sa mall. Magkita pa kami niya pag-usap.
Nangita ba ito nimo si Brad Rodolfo, no? Nga naman gaw? Na ako na si tuyo nimo gaw. Unsa kay tuyo niyan ako no? Wa sa kumibaw gaw eh. Oh, aduan na lang. Sige. Brad, may tuyo ka man kuno nako? Oo, Brad. Mabitaw nga nanugon ko ni John Mart. Unsa day mo tuyo nako, Brad? O suman, ganahan ka nga mutuon og karate. Nindot unta, Brad. Aron na ako'y self-defense ba? Pasundon ti ka, Brad. Uy, wala ba ko ikabayad, ana? Wala problema. Ako rin bahala ni mo. Tinuod ko, Brad. Lagi. Pero nalang ko'y gamay nga isuko ni mo. Unsa man na? Kuan, busy magul kay ko. Daghang kay ko mga lakaw. Pasundon ti ka sa akong grupos karate. Pero ikaw may kuyog sa kuwan anak nga mo practice po ng karate. Sige, Brad. Uy, problema. Sige. Ako niyang ipilailan ni mo ako anak. Mao akong anak, Brad. Si Kate. Ikaw? Ikaw? Kanit ako. Usa ba rin ba nakailan mo? Kuan, Brad. Ako magod siyang nadasmagan sa mall. Sorry di kayo ato, ha? Okay ra, oy. Kate, si Rance. Man siya imong ikakuyog-kuyog practice mo karate. Okay pa. Rance, pingin tao rin ako anak, ha? Pantayin basig na imong binuang. Brad. Sige, paganda mo. Kayong man mo magsugod og karate. Si Kate di imong nadasmagan sa mall? Og siyang imong ikuyog-kuyog inig-practice nimo karate? Gaw. Pastilan. Pagkagamay lagi di sa kalibutan sa. Huwag ka magdahom sa nga magkita mo pagbalik sa babae nga imong nadasmagan. Tis. Hangtod na paingon na lang ta pauli. Ing anak gihapon ka. Naon sa di ka, Rans? Mauwaw mood ko, Kate. Nga nugod in taong mauwaw man ka. Nga friends man ta. Kuan. Dili ko ganahan makikuyog nimo basta mag-uwaw-uwaw ka. Sige. Pahala na lang ni. Di na lang kumauwaw ni mo. Hey, naunsam ko eh. Nalipay ko nga nagkasuod mi si Kate. Pero mauwaw mo sa ko niya. Hey, naunsam ko eh. Rans, human naman ang atong practice. Ihatod na ko. Kate, mga ko ni mo favor. Unsa man na? Muhapit sa ta ka dito sa park. Kay magpangil na ko ka dito. Oo pa. Ano yan talingkod? Mayo din kay way tao. Sige. Nindot sa dinhi kay presko ang hangin. Kate? Naunsa ka, uy. Nitutok magod ka na ako. Naihugaw ang akong naong. Oo, aman. Unya, gano'n nitutok man ka na ako. Gwapa mo ka ayo ka. Rans, Ibaw ba ka? Atong time nga, wa pa ta magkabangga sa mall. Nakakita mo ko nimo nga isod. ha? Lagi. Mao to. Isundan ta ka sa sud o wa ka kalit. Mao to pag diso na ko, nabanggaan ka. Nganong imo man sa kong gisundan? Ambot na to eh. Nireact mo na nga akong heart pagkakita nimo. Rans, Og sobrang akong kalipay nga nagkita ta pag-usab og nagkasuot ta. Okay? Bala nagmasuko ka na ako. Ang kuno na ko din sa mong katubangan nga love ka. I love you, Kate. Rans, Bahala na di ka matagad na ako. Ang importante nga nahibaw ka nga may gusto ko mo. love sad ka na ako, Rans. Tinuot, Kate. Rans. Abi ni mo, gaan kayo ang akong buot ni mo.
O ganahan kayo ko nimo. Salamat, Kate. Nga parehas itag gibati. Basta ha, ayaw ko pasakit ha. Ayaw ko pinuangi. Promise na ako nimo, Kate. Na ikaw ra gyud ug wa nilain nga akong mahalon. I love you. I love you too. Way kabutangan sa akong kalipay nga ang babae nga akong gipangandoy nahimo na akong uyab. Karon, nagpabilin pang lig-on ang among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power sa RMN.